Aratas na mga iskutanan robontaga mga kaigsunan. Si Ombudsman Crispin Remulla, pagkatudlo gyud nga ombudsman, naaman ni siya, diha ka makaingon may gala porbida kung gustos Malacañang unsagi iyang gusto mahimo gyud niya mga sukintig paminaw eh. Kay bisan pa man og dunay mga kaso to si Remulla, agi tudlo gyud niya mo nahimong ombudsman. Nawa lupi gyud tong iyang mga ka-rival dito dai nga maoy tudloon unta pagka ombudsman. Niya karon na magina diha mo nang ingon tanga, sige ato lang tagaan og benefits of the doubt kay wa naman tay mahimo na naman na dinha. Pero mo lagi na ingon ko nga sa atong kabahin ba unang higayon kining dunay ombudsman nga politiko. Unya kaning politiko ang kalainan magud mga higala kanitang judge bitaw nakas judiciary na may mga ethics nga gi-follow god niya kung mahimo dili ka mag pataka-taka lang og adto mga higala bisag akin say mo invite nimo dili ka pataka-taka lang adto. Pero kini magong politiko, besan pa mahigalag kinsa kay ngitayan lang kag buto inday. Medyo dakog kalainan gyud. Kay kana bitaw mga judges mahigalag di man na pwede nimong imbitaron lang nimo nagmanuroy asa dapit, Unya labi pag makitaan ka nga istorya ka kapi-kapi ka dito sa mga litigants lisod mo sa gayo. Pero kanang politiko lahi po na sa batasan. So unang higayon nga dunay politiko mahigala nga mao mga kaygala ay kinini ang nahimo rong ombudsman. Straight to the point. Ang una gyud mahigalag pag mahilig kay magpapreskon. Pag lingkod yun isa okay. Karon ato mga higalang tan-awon ang salin ni VP Sara. Straight to the point. Kinini ang mga tao magduda nga kinini ang unsa man ning kalakiha gi-weaponize ang ombudsman aning kalakiha. Nga ang katuyuan sa ombudsman mahigala mao man ni ang mubantay unta mo man ni mugukod sa mga kurakot. Nan kung imo guni manghigalang sa gulag pamulitika, musamot kadaghang kurakot ani kay kini mga kurakot. Ang importante lang okay ra mo padayon nagpangurakot basta kay nakakauban ka sa partido sa administrasyon. Straight to the point. Medyo lisod kayo, no? Pero ningon ta nga ato ang taga-ag chance gyapon si Remulla kay iya man na naman sa diha. Ang pamag-usaon na tudlo naman na. Pero ingon siya iyang kunong gukuron, iya kunong tan-awon ang salin ni VP Sara. Okay na. Tanawa ang salin ni VP Sara, iyagyag sa publiko. Pero tanawa po ng kang BBM, iyagyag po sa publiko atong itapad ang kang saldi ko o kang Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Be kana aron nga nindot nga tan-awon, okay. Tan-awon ta ba sinog si BBM mo'y pinakapobre? Why doktoray sa salin ha? Sige, atong tan-awon. Kalisod man kayo may nga tan-awon na kang VP Sara ang ubandi. Iyagyag sa publiko tanan. Atong pabuton. Atong pabuton. Ibutang na ka BBM o dira. Aron magkumpara na to ka BBM di apo di kang Sara. Ang Senate President i-appeal po Tito Soto na. Kinini ang speaker i-appeal. Kana itapad na to tanan para may bawaan na to. Ang ila manghigalang mga assets, kay mo man yung statement of assets and liabilities and net worth. Kaya lisod man kayo nga imong gukuron na ang kadturang kontras politika. Nya karon tanawa. Pagtan-aw niya mga kagalaan nga dunay desisyon sa ombudsman kaniadto. Ako di sa yung paglaban ni Joel ha. Bilanoy ba? Duna ni mga higalay desisyon kanadto dismissal na order si Joel Villanueva. Pero dili pa final, iya pang giapilar ang mao mga higalang or mi-file sa motion for reconsideration adtong maong desisyon. Sus kay nakita ni Remulla mahigala kay kadto man desisyon nga dismissal. Pa-press con na yun sa rin. Siya nga press conference na. Akong inon si Senate President Tito Soto nga i-implement na yun. Kining dismissal order ni Joel Villanueva. Karon mga higala kay wa man niya mabantay. Nga naan naman day order nga ang final mahigala nga dismiss naman di ay. Perting dako ang supalpal. Wa niya maukay din ng record dito mahigala sa ombudsman. Ug wa po'y nakasulti niya sa ombudsman. Masabot ni mo diha unsa man ang taga-ombudsman proud ba nga si Remulla mo ilang leader ron or dili? Kaya kanin taga-ombudsman sa akong pagkaila mahigala mga ngilngig ni, mga dunay prinsipyo ni sila. Kini mga nanarbaho na sa ubos ba? Kanang itudlo ng ombudsman mo nang butangan gyud dito og mga tarong. Kay kamo gyud manggukod manghigala sa mga kurakot. Ako nakaibaw ko ning ombudsman under man ko mahigala ni Kuan, Director Virginias Palangka Santiago kanadto.
Waman niya akong professor's criminal law, criminal procedure. Makita ni mo nga, di prinsipyo ba? Kadtos na si Ombudsman, Haji Rasol ka na ito. Maistorya ni mo, karabang ligdong ba sa ilang pagkatao, bitaw? Masa ako nailhan sa mga taga-ombudsman, mga tarong. Nya karon sa ilang pagkatarong, nakalider, ma-proud na sa ka ba? Sama ato, ikaw may naasa narbaho sa ombudsman. Ang imong head dito sa ang ombudsman nga gitudlo si Conchita Carpio Morales, proud ka nga, taga-ombudsman ko. Ha? Kay, mayo man tong record. Pero kining ibutang ombudsman nga, magduduhat na migala nga, utosan doon yung mga record, may politiko god. Mura kag mutma, garbo pa ba ka sa imong organisasyon nga naa ka na bilong? Nya, daldali po siya kay politiko lagi tanaw kung ka Joel Villanueva kay minority god. Kabantay mo karon sa Senado. Ang ilang tirahan ra gyud kadtong dili mo support ni Soto, katong supporter si Soto 15 ka bukwa gyud maigo. Padung magyapon sa impeachment manghigalang Sara Duterte. Ha? Kay kinahanglan man kag 2/3 votes nga makonbikto si Sara. Karon 15 naman sila, manguha ni usa pa gyud nga mo convince usa aron makonbikto Sara kay kinahanglan 2/3 votes, 2/3 of 24 is 16. Ya siyam mas pikas. So kanang siyam og duay mo bali ana. Medyo dili sa makonbikto Sara dito sa impeachment kung ilang idayon by February. Kay pwede man napasaka ano another impeachment mga kailan by February. Nahuman naman ang 1-year ban. Unya karon og kining 15 ra di man makakonbikto manguha gisag usa dire. Kung mahimo ilang konbensihon or ilang iharas nga balhin dire speakers kay ma-okay na kay imong kaso wa day problema. Ha? Karon so far wa pa man kakuha. Ala sige. Kay og kining sa majority pa ni mo ingon ka si Remulla day nga okay ipa-dismiss na. Kanang nagpa-preskon sa daldali. Nasupalpal nun siya kay giingnan man nga uy na sa 2016 man ang imong gibasa, ang 2019 ang latest na dismiss naman. Dili lagi unta dali og kanang kuan kay kung hibaw anto mga ombudsman sa una, dili kayo magpa-preskon day og sila gyud tuon sa media ba. Nya mangutana okay mapugos og tubag pero kini sa mamanggi mo pa-preskon patawag dayon. Wa siguro ni masulti o baka wa ni mangonsulta sa mga staff da sa ombudsman nga kini pagawasan ni magpa-preskon ta kini kan Joel Villanueva at ipa-preskon nga atong ipa-implement ni Senate President Tito Soto ang dismissal. Kay naka iya pa unta ning konsulta ning taga-ombudsman dan kanang mga staff da day. Nay makasulti na nga kining ombudsman Remulla kana na ang di lang siguro to sa pagawas sa kay naa ni dismissal. Adi ba maawawan ang tibok ombudsman? Karon daldali awa na, dismissal na, i-dismiss na si Joel Villanueva. Nya karon inguman kini ang imong gibasa ba ombudsman kining Remulla ang 2016 man ang 2019 na dismiss naman na. Medyo nasupalpal dayon ba? Wawa sa ning kalakiha oy. Unya ngano magkapong hitabua duda ko day nga tan-aw niya nakabasa sa niya dismissal apiskon kuha ba kadabang iyaw tagi konsulta niya mga taga-ombudsman uta o sa unta nga kini ang okay mga staff na to sa ombudsman kini unsa man itong kalaki ni kay ang magpa-preskon ta pero unsa man naunsa man din kasong Joel aron nga dunay magkasulti ba nga kini ang actually ombudsman kada na ang kasuhad na ay dismissal order 2016 na naa na may order gud ana di na na pagawas para sabot-sabot lang mo ba sige di na tamo dayo pa preskon kay na bulabog naman sa nag-ask ba ron siya unsay status ani nga case unta pagkabasa na kini Joel Villanueva kontra to ni okay preskon kontra god kay tugon sa posisyon ni dapat iyang dang giingnan oy iyang ipatawag sa ba mag-preskon magkuan sa ta mag case conference sa ta no mga department heads sa to sa ombudsman case conference sa ta unsa may nitabo ni unsa may status ini kaso Joel aron nga dito sa off the record usa day ba nay makaingon nga kanang kaso niya ombudsman Remulla gidismiss na si Joel anang pagka 2016 pero na reverse man kay do na may motion for reconsideration wala na kanang kaso
Mao ba? So di na ta mapriskon. Aron dili mawawan ang ombudsman indekin. Kaniya kay dali man na preskon. Okay, so ipa-dismiss na. Kaniya na order. Patan dako ang supalpal pa ingon dili man mapadismiss kay naa na may order diay niya. Wa na na-dismiss ang kasuhan. Na kining mga staff sa ombudsman wa gini sa kay wa niya konsulta ha. Kani dali man siya kay di ba basta kay nay kontra na. Dali man. Wa niya konsulta ha. Nya lisod ba po kay taga ombudsman ka? Nagpa-preskon mo sa iya inday ken. Di man na mahilig ng ombudsman og preskon. Kabantay ka? Dili na mahilig og preskon sila, oy. So, og tuwa na nagpa-preskon na niya. Hinayak na siya disulti. Lisod mo sa kayog mo yung sir, kining inayon disulti, sir. Kini ang na-dismiss na, sir. Ipatuyan niya na lang siya dito. Na pag humag preskon na diha na nga. Dismiss na di ay. Di malikayan ang mga tao magkayog gakiat man na ng ombudsman.